What's up mga brad? Padung mi karon sa Kasarolo Falls. First time na naman yung makanhi. Atong tanawon kung lindot ba gyud ilang giingon nga falls. Kay sa mo nakita sa mga ubang videos, lindot man. So, tanawon na to. Ining saka ni. Hilak ni. Mau lagi. Niya mga brad, sagad sa atong maduan nga mga falls. Ang una jud pirmi ang pasaka. Ay hara ang padulog ning uli. Kani lahi ni. Kauna ang padulog. Inigbalik na buwan ni pulo saka mo nang maaksyon taga balak kagamay. Naraw, hala ka dia. Sus, oh. Ngayon pa ni ay. Sino kayo marag na pamisa. Pamika katunga gyud sa mga doon. Afraid of God. Tapos kayo. Wala na si Kuya ko. Oh. Muna mong inaog. Problema na inig saka. Kaya marag sakit-sakit dun eh. Still. Pero mamay gipangita nahala lahos. Kanang naka light blue. Mana mong tour guide. Okay. Dapat na tour guide sa first time kaya dili maglisod og madto sa imong agtuan. Hubog-hubog ka na rin. Yabo ka. Oops. Pang sa sindong pang. Sindong. Nasa yan na nita. Bagyo? Nako Aw. Saon na day nasiya gianan pero nabungkag sa bagyong sindong. Sindong. Ngara. Ikaw man na ng picture man di ako lang ng picture ko ngayos. What the fuck? Lamay pa no. Unsa man? Kuha naman diri, buaya. Okay ra? Wala, ay simple lang ang agyan ano. Tulay. Na guba, saan sa bagyo bang? No. Banyong sindong. Kani oh, mo ni. Ganan. Sumpay dito. Kaso na putol. Dagan. Aksyon naghingal kay agmantika. Himbukal na. Andi sila pare kung bako ang tubig. Baha. Magian. Tubig. Agan na tubig. Oh. Di mada.
Ayun na. Hinay ha. Oh. It was at this moment that he knew. He fucked up. Saan ko ba ang nila? Maniagaan na po ron sa Kansaroro. Bro, kapoy gamay. Pero okay ra. Hey, buntag. Kasi i-post. Balik tayo na namin sa falls. Meanwhile, Kato sa Mindo ganina nga gaanan. Mountain ni Sumpay oh. Hingkan dito. Porong na dito. So sa una, pa'y bagyo. Hindi doon tagyagyan kay sa yun raba. Pudo nga, super kagyan nga kasada. Kaso naputol man, matong kinahalan sa ubos magi. Medyo lisod-lisod kay naibato, tubig. Challenge gamay. Hangos gamay no? Biyan nyo eh. Ha? Ano gani? Pero bato, tubig. Yan si kuya. Nupiyansa kay dango ka mga bato. May mga lumot. Nala. Natures. Hanggang. Aray. Kano, sumpay na nga na kana. Nindot agyan sa una. Pagkaputol mo na lisod-lisod na. 2,000 years later. Ano ni ang Kansaroro Falls? 90 feet na ingon si kuya at ang tourist guide. Muna ni super na pinakataas ng falls nga nakitaan. Fire. Ano? Worth it ang agyanan. Oh, ano ta? No! No! Pasa ka mga ano? Sige na po. Berang ka din siya. Pag-picture ka ni kuya. Wala ang passport. Enough. Enough. Pero gusto kay gangin banda sa angin kay inihag mo sa tubig ba? Di na lang ka ito. Tara, falls ah. Nyara, wala pa. Tara. Ano na tourist guide si kuya? Kana. Asa mo siya? Kana.